Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Dali, kugos ka lang ako. Yayo pa tatatay. Dolo lang ta sa gitrabaho ani mama nimo. Kita namin ni Mama. Yay! Kita namin Mama. Kiss na ko ako Mama. Yab-yab na ko niya. Yay! Daka siguro kung dili magkanto si pama nimo kung iya na ka makita. Mubalik daw niya siya nato day. Mapauli na yun na sa mama nimo. Yay! Dili na tatatay. Onak, anita din ni mag-atang ni mama nimo nga mugawas. Bisan unsa pa siyang oras sa mugawas, magpaabot ta. Wow! Kapik! O anak, Nadia mag-work si mama. Mao nga busy si mama. Wow! Work sa ko din nga tatay inikapik na ko ha. Sige. Kung mo school ka tarong, magkatrabaho ka sa munyag tarong. Dili sa man ako. Kay waya ka skuy tarong tatay, mao martiyo og kapas imo armas. Unsa? Ingon man si Manok no, pusit ang armas iya tatay kay puyes man iya tatay. Unya ikaw panday man, mao martiyo og kapas imo armas. O anak. Mga ikaw magtarong kagit sa pag-eskwela ha. Ha? Kaya inigdako nimo, makakita din kag tarong nga trabaho. Ako maningnan manok tatay, mas maayo ako tatay, kay kamauhi mo bayay. Kung wa ako tatay, wa siya bayay. Dili man na kay mo bayay pusis. Day! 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 What? Lano, strikta kaayo. Others naman good kaayo ka, oy. Sa may tuyo ka ba? Eh, girl, May mo ba? Ay, pinahang akong blouse kay mas mahal pa na nimo. oh? Uy, wow ha? Blouse, mas mahal pa nako. Unsa na? Lain na kay kaay. Murag yung dili okay na imong mga sinina. Oh. Sus, parehas na ta, oy. Mas angayan lang gyud ka kay mas gwapa kag usa ka kaligo nako. Ay. Kung wala sa kamayo ikasulti, no? Muna na ko nimo sa gawas din sa powder room. Ay, time pa sa day, uy. Day, kay numdum ka atong lalaki gani ang gwapo sa una. Daghang lalaki nga ato makita nga musud gawas din sa Hotel Mars. Kay daghan tagyas din eh. Dili, katong lalaki ba nga dito gani sa may guard sa una, nga ingon ko nimo nga gwapo, og nindot og barog. Pero, poor lang tan-awon. Unya, mikalit gani kaglakaw paglingi nimo. Kay numdum ka. Nga no? Day, nakita nako siya at bang ning entrance sa hotel. Usa? Niya nasab siya. Ay, dili di ay siya, sila di ay. Nagpahipi sa may punuan sa atbang na punuan no, naa sila diha. Nagsigiglantaw dinhi. Pero nakita ang gihapon ako sila. Kay timing man nga, milili sila sa akong paglingi. Oo, say po di mo ipasabot nga sila. Sila, kay may daman siyang bata. Unsa? Kwaparabok yung bata, day. Puti sad kaayo, murag ikaw. Unsa? Puti alagi sa bata, day. Kanang puti ba nga, dangpuwa. Na, bisan naara sila sa atbang, pero maklaro na ko nga gwapa ang bata. May babay pong gani na ko, dayon na kong sud. Unsa? Shit! La,
Sa problema atong babayan na, uy. Kalit na magkasuko. Unya, walk out. Ngano di ito siya? Hala siya, uy. Feelingon. Sakar ganing ranggo, mura nagsikinsa. Kung dili ka bliton, dili na halos mo tagad. Bahala siya, uy. Pero, hala, uy. Gwapo yung tawhana, uy. Iya pa ka tong anak sa... Basta makig-ila-ila to nako, pangutan-on gyud nako kung iya ba tong anak. O kung ulitaw pagani siya, ako'y manguyab niya kung magpadugay-dugay siya. Shit! Shit! Ni ano sab siya? Ugidapan niya ang among anak. Pwisit! Usa ba yung gusto ba itabo? Nagtuos siyang mobalik ko niya tungod lang kay gihimo niya kolateral ang among anak? Huh? No. Mas misabot pa hinuon ang akong kagustuhan makalingkawas ko gikan niya. Shit, kid! Dili pa himong makita siya ni Joshua sa gawas. Ilabi pa karong nga Dani ang among anak. Pwisit! Yes. Lunchtime na. Sorry, babe. Makikinanglan ko humanon. Busog pasab ko. Pag-lunch na lang. Okay? Orderin lang ko makaon. Kanang makaon ako later. Sure ka? Dili ka magawas din eh? Gani na pa kang duko kaayos imong gibuhat. Yeah. These are urgent. Just go, please. Okay, babe. I'll be back with your lunch. Bye. Yes. Higayon ko na niya. Gawso na kong tali-tali sila si Dave. Kinahanglan magkasulti kami. Kinahanglan nga dili na ko niya sa mukon. Tatay, muot. Muot? Giinatan ka? Ori, paypayante ka? Di man na paypay. Imo man na kamot. Hangin maghapon. Singuta tuod ni mo eh. Ato na kita mama tatay. Ato siya sudyon. Ay na card. Oh, tana na. Na ako ato inon card na ata ako mama work. Dili mahimo. Masuk ang guard. Kaya nga naman. Kay dili mo tag-guest diha. Ha? Mukit daita. Watay kwarta day. Mahal ka na diha. Libya ta ako mama. Naman ako mama work dira. Hilin. Sakay! Mama! Mama! Ga! Pagdali! Oo, nana. Usakay nami. Dahil nak. Sakay na ta ni mama. Yay! Saluyo, Dave. Dili sa tubangan. Unsa pa? May dakang bata. Oo, di. So, sorry ga. Luyo dita langga sa si tatay. Ay, Di ta pwede sa tubangan kay gamay pa ka. okay tatay. Hilo na nami ga. Mama! Mama! Ayaw na kong gagsayin. Nag-drive ko. Mabangga niya ta. Ay, Dali na. Sabag sa kanako dali. ginkod yan ko tatay. Humok ayo, nindot auto mama, oy. Dato na ikaw, mama. Dato na kita. Nanad na auto. Wow! Katakan sa food. Chicken, fries, juice, napajutoy, spag. Thank you, mama. Okay, ikaw ano payo? Giduha ko ng imuhang manok kay nahibaw kong paborito mo kana. Nak, hinay lang. Patukan ka. Dalay mo Diyos, oh. Kaon na, tatay. Wa pa ba yung ikaw kaon ba ya? Mukaon ko ron. Kami ni mama ni mo. Ga, mga unta. Karon pag ko kani mubatig kagutom, balik. Taon-taon na nga, wag ko makakaunog tarong. Nga naman. Mihugo ka bitaw. Mao di ay. Lain na ba kong tanahon?
Kao na. Pagdali. Dadaw sa niya ang gipatigaw ako. May nila na makaon sa bata kung gutom mo sa biyahe niya. Magdungan ta sa pauli. Dili. Ga, Pagdali og kaon. Kaya magsulti ta sa gawas ng kananan. Kanang dili makabati ang bata sa atong panagsultihan. Dili ko mahimong magdugay din eh. may tungod sa unsa. Pagkaon una. Dungan nimi. Dugay na nangandoy ang atong anak nga ikadungan ka sa pagkaon. Gimingon na kay minimo ka. Dili ka pagkupot sa kamot. Ngano? May daghang tao, Dave. Pero Kung dili ka mukaon, sige. Dali na, magsulti na ta. Dagdagan ang akong oras. Kinalan ako makabalik sa opisina. karon lang ta magkakuyog pag-usab. Magdali ka pag yun. May trabaho ko. Dili ka ba magkasabot? Ay, kasuko ka. Sige. Magsulti ta. Unya si Inday. Inday Elaine, dinilang sa kaha. Kaon lang din eh. Dito rami sa gawa si tatay nimo. May parasultihan lami. Makita naman mi nimo sa bildo Dan napita ba? Huwag na yung pagkaon ha. Good girl. Mwah. Dili magkiat ha. Magbinuotan ka nunay. Oh, mama. Girl, ako. Di yata tayo, no. Oh. Maayo ko mao. Dali na, Dave. Sunod ako. Dini ka lang ha. Sundan ako sa mama nimo. Dili mo gawas ha. Yes, tatay. Promise. Diniraman ako. Wait ako ninyo, mama. Bayig ha. Dahi mo bayig, tatay ha. Wait ako ninyo ha. Ulang ga. Mubalik mi din si mama nimo. Magdungan na unya tas pagkaon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!